paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Utrohon ako, paglipay kamo. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Filipos, kapitulo 4, versikulo 4. Ngano man nga nanugo man, mura man ni ugisugo ni Pablo ang paglipay. Dili ra pa si Pablo mo nanugo nga maglipay kamo. Si Jesus mismo. 364 niya nagi 65 na balik-balik. Kada adlaw, murag kada adlaw niyang gisulti sa iyang mga apostoles. Ug kanatong tanan nga paglipay kamo. Ngano man tungod kay ang kalipay di ay unang-una usa ka desisyon. Usa ka choice. To rejoice is a choice. Desisyon ni nato. Pagmata pag ani nato sa buntag, naa natay pilian. Naa natay himuon nga kinahanglan muhimo ta og desisyon. Mo mata ba ta or dili? Mo tindog ba ta og dili? O magmugot ba ta? Maglagot ba ta? O mo pahiyom? Or magmalipayon, magpasalamat sa Ginoo? So pagpili ni desisyon ni isa personal desisyon. So ang kalipay di ay narana personal, gikana sa ato ang kaugalingon, magagikana sa ato ang kaugalingon. Dili mahimo nga magminyo ka tungod kay aron ka magmalipayon. Dili na makalipay nimo ang imong asawa or imong bana. Magminyo ka tungod kay gusto ka nga mo paambit sa imong kalipay ngadto sa uban, ngadto sa imong bana or sa imong asawa, ngadto sa imong anak. Kay og magsigil lang ka og expect magtinguha nga naa kay makuha na patay gubot paslukot ng imong kinabuhi di ana. Kay dili gyud ka makakuha og kalipay ni bisan kinsa kay ang kalipay magagikan gyud na sa imong kaugalingon. Anya kani karon ang kalipay gani evidensyal mo sana gyud na sa ato ang panagway bisag unsa pa nato og singgit nga malipayon ko pero kanang imong naong nga sigig mugot wala gyud na hinungdan, wala mo tuod ana. So balik ko nato ang kalipay magagikan or makuha nato or makatuna nato ni Jesus. Unya ang kalipay atong paambit ngadto sa uban o ang kalipay magagikan sa ato ang kaugalingon. So ang kalipay gikan na po na sa word nga joy, Jesus, others, and you.